So karon day ko magbunot day no sa ako ang pre-riban o pre-tool-id diri sa Iligan City. Kay lagi last week ron ako ni siya bunoton day no nya busy man kay piling gwapa please lang. Kay mao man gud ni ang ako ang pre-riban diri sa Iligan City karon nga man. Muna dapat madayon jud ni karong bulana day no kay para maka-proceed na pud ta sa next month. Kay kabalo bi ako no nga mga piling gwapa kay mo diri sa Iligan City ba. Mao nang magdali jud mo para sa to ang pre-tool-id diri. Anyway, ang ako din piliun ana day no is katurang naka-share og nakapalo pud sa kuha. Kay para pud patas na sad sa tanan ba. Og ang pwede day mo apil sa to ang pre-tool-id day no is 12 pataas, pwede na siya mo apil sa to ang pre-tool-id diri sa Iligan City. Og kurinta day katawo nga akong piliun ana day no og ako ang bunuton. Muna bahala kung sa man ang klase inyo ang buhok day no is pwede mo apil sa to ang pre-tool-id. Og sa ako ding black up day no nga gusto mo apil sa to ang pre-tool-id. So diri lang mo day pag-comment sa ako ang blue up. Kay diri man ko magpili day kung kinsa to akong apilon sa kurinta ka buhok tawo ba. Pero kana kurinta ka tawo day is isa ra jud ang pwede mo daog ana please lang. Pero sa dili mga mabunutan gali day no day mo kabalaka kay daghang pambulan ang moabot. Mo nang i-relax sa na diha ang inyo ang kapiling gwapa ba. Og mao ra day to no, bye mo oy.